Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ann. Welcome sa malipayong pagkat-on. Health 1, Second Quarter, Module 3. Objective: realizes the importance of hand washing. Karong adlaw, magkat-on kita kung unsa ang importansya sa paghugas sa kamot. Pero ayata magsugod, ato sang balikan ang atong natun-an miaging semana. Taro nga pagsunod-sunod ang mga pamaagi sa paghugas sa kamot. Butangi ang kahon sa numero 1, 2, 3, 4, o 5. Huna-huna ang pag-ayo, asa man ang una nga pamaagi. Butangi og number 1. Kana ba ang number 1? Sakto ka ha? Tan-ahon nato. Sakto. Basaon ang kamot sa tubig. Kana ba ang number 2? Sakto. Butangan ang sabon, igo, masabunan ang kamot. Number 3? Kana ba kaha ang sunod? Sakto. Ipahit sa buong kapalad ang sabon o sabunan ang tanang parte sa kamot, apil ang mga tudlo o kilid-kilid sa kamot. Kana ba ang number 4? Sakto gyapon. Taro nga pag-ayo og hugas ang kamot sa limpyo nga tubig. Number 5, ang katapusang pamaagi sa mga hulagway. Sakto! Kapuha ng kamot sa limpyo nga tuwalya or tissue. Sakto tanan! Good job! Mag-ihap ka. Atong iyapon ang mga hulagway. Pila ka pamaagi sa paghugas sa kamot ang gipakita? 5. Pila ka buok numero ang gipakita? 5 gihapon. Pila ka book check ang gipakita? 5 gihapon. Ato daw i-plus tanan. 5 plus 5 plus 5 equals laman 15. Very good. 15 kabuok hulagway tanan. Wow! Very good kaayo mo. Kabalo na jud mo mag-ihap. Pero na ako'y pangutana. Mga bata, importante ba ang pagpanghugas sa kamot? Ngano man? Unsa kaha may tabo sa ato kung dili ta manghugas sa kamot ba? Sakto. Para limpyo kini kanunay. Para iwas sa COVID-19. Mga bata, na ako istorya. Gusto mo maminaw? Pero, maminaw sakta sa kanta o sabayan nato ni. Andam na ba mo? Tara! Kamot na hugasan ta, dapat na tarungon ta, mga hugaw matangtang, limpyo ta sa kanunay. Tara na, tara na, tara na maghugas ta, tara na, kamot na hugasan ta. Good vibes! Okay, magbasa na si teacher story.
Maminaw kay teacher ha. Ang bata nga si Nonoy. Si Nonoy, usa ka bata nga ganahan kaayo magdula sa silong, kauban sa iyang mga amigo. Kasagaran, ang iyang mga kuko mapuno sa yuta. Usa ni ana kahapon samtang siya gadula, miabot ang iyang papa nga nagdala og pan. Lipay kaayo si Nonoy pagkakita sa iyang papa nga nagdala og pan. Kay gigutom siya. Gignan siya sa iyang mama nga manghugas una sa iyang mga kamot adiser mukaon. Apan wala siya naminaw. Mikaon dayon siya nga walay panghinaw. Sa makadaghan gibuhat ni Nonoy ang dili paghugas sa kamot adiser mukaon. Usa ni anang adlaw, misakit ang tiyan ni Nonoy. Gidala siya sa iyang mama sa klinik o giyatagan si Nonoy sa doktor og para purga. Pagkahuman niya inom sa tambal nga para purga, nalibang si Nonoy og migawas ang daghang bitok. Mao kini ang naitabo kay Nonoy. Mga pangutana. Unsa ang ngalan sa bata? Kinsa ang mga kauban ni Nonoy sa istorya? Asa manahanay ang pamilya ni Nonoy nga naa man siya'y mama o papa? Unsay ganahan ni Nonoy buhaton? Unsay gidala sa iyang papa? Nikaon ba siya? Limpyo ba iyang kuko? Nangugas ba siya sa iyang kamot adiser ni kaon? Asa gidala si Nonoy sa iyang mama? Unsa may gihatag ni doktor kay Nonoy? Unsa man ang nigawas paghuman libang ni Nonoy? Kung ikaw si Nonoy, unsa imong buhaton sa dili pamukaon? Unsa hinungdan nganong nisakit man ang tiyan ni Nonoy? Unsay epekto sa dili niya paghugas sa kamot? Mga bata, ang dili paghugas sa kamot sa insaktong pamaagi mo resulta og sakit. Mao kini ang mahitabo kung dili ka manghinaw kanunay sa imuhang kamot. Una, makakuha ka og sakit sama sa sipon, ubo, hilanat, sakit sa tiyan o diarrhea, COVID-19 ug uban pa. Kaduha, mahimo nga ikaw bitukon sama kay Nonoy. Ikatulo, ang hugaw gikan sa imuhang kamot mutapot sa imuhang pagkaon. Kung aduna kay internet connection, lantawang isa ka video nga nagpakita sa kaimportante sa paghugas og kamot og maaplikar nimo kini matag adlaw. Naara ang link sa ubos. Karon, pagkuha og lapis o tutaga ang inyong answer sheets sa mapping, health. Tubaga ang naa sa buhata kini. Sa panahon nga ikaw mukaon, asa ang imong angay nga buhaton? Utangi og linya ang hulagway paingon sa palanggana. Mga bata, hinumdumi kini. Malikayan nato ang kanagkalain-laing mga sakit nga mutakod sa atong lawas pinaagi sa insakto o kanunay na paghukas sa kamot. Mas maayo nga imuha usab masabtan ang kaimportante sa paghugas sa kamot aron mabatunan nimo ang kapiskay sa panglawas. Para sa inyong ebalwasyon, maggunting og mga hulagway na nagpakita sa kaimportante sa paghugas sa kamot o itapot sa kahon. Karon, pagkuha og papel o paghimo sa promise letter. Ako si imong ngalan,
Nagsaad nga manghugas pag-ayo sa akong kamot. Ipapirma dayon imong mama or papa. Og isulat pod ang pizza kung kanusa sila nagpirma. This is Mary Ann Isyamit, a grade 1 teacher of Bonbon Elementary School. Thank you. Bye-bye. Hand hygiene has the power to save lives and stop the spread of infections. Proper hand hygiene not only protects yourself, but also those you come in contact with. Hand hygiene is the best defense against spreading infections. I practice hand hygiene for the health of our patients. I help promote hand hygiene because I care. Hand hygiene is everyone's responsibility. Please do your part to protect our patients.